mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nagapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever Darius Adeliden. Sugo sa mga kamatasan, maayong hapon nga na kanimo Adeliden. May nga masab sa magkakabanan diha sa radio station. Sa mga suki nga mga tika-Minao, mga magtatampong mga magtalambag, nining lanog og paminaw, paborito, kinaham, matulon-anon og matulukibon nga programa matag hapon nga tanan, ang mga buhing kandumanan uban sa mga awit. Usahay makaingon ko sa kung kaugalingon at didin. Makapangutana ko sa kung kaugalingon. Nganong mituuman ko sa usa ka lalaki nga akong gikaila. Nga akong yatagan sa matamison nga oo. Nga akong gipakaslan. Nganong aduna may kausbanan sa batasan kinaiya sa usa ka lalaki at didin. Nga sa magkadugay na unta. Magpadayon ang pagrespeto, pagmahal, pagpangka. Ako di ay si Mary ate. 37 anyos na nga akong pangidaron. Minyo ko, pero buwag sa akwang bana. Ang ako ding bana at din ang nakontrobersyal nga seaman. Doon si kami katuig nga nagminyo sa kumbana nga seaman at din. Duha kabuok ang among anak, babae ug lalaki. Akong balikan o hinumdom ang mga panahon nga din napapuno sa excitement, happiness nga mga paghitabo sa mga kinabuhi kauban sa kumbana. Nga never in my dream nga magtuo ko nga may tabo. Ang dili angay may tabo parte sa among kaminiyuon. Sama sa bang mga asawa nga nag-schedule na nga manaog na ang bana gikan sa barko, gikan sa panarbaw sa lain-lain nga mga kanasuran, parehastag gipambati. Matambalan na gyud ang kamingaw. Kay di ba lalim? Dili sa yun nga maasawa ka sa usa ka seaman nga bana. May man tong ubang seaman kay tagtulo ka bulan, pwede naman nga makauli. Apan ka ng bag upang sakay at din. Abot gyud siyam ka bulan o tuig ba? Unya, gagmay pang mga bata. Mao nga kinahanglan gayud nga lig-on ka. Kinahanglan gayud nga aduna kay kana bitong maayong pagsabot
sa sitwasyon nga din imong gisudlan. Although financially at din naagyud. Pero kung itandi sa uban nga mga banag asawa nga naalang sa balay, kauban, muuli magabii, magkakuyog pangatulog, pamahaw, paniudto, panihapon. Mamisbe namo ang time nga usa ka bulan lang nga bakasyon sa ato mga banang siman. Abi nimo te, sa gidugayon sa mong kaminion sa akong bana, wapay labo tong panahon sa pagpaninguha, sa pagsugot, kini sa pagkasal lagi namo. Nakailan naging ko sa akong bana din. Ang gani mangaway ko kani adto. Mingon gugkudayon ay dili. Akong bana lahi. Magunay-unay lang ko og tubag sa imuang pagbasa sa suwat at ididin. Kay dili ko ganahan nga ipahid ang mga binuang sa ubang mga siman sa akong bana kaniadto. Kay lagi ang akong bana sa akong pag-ila kaniya sud sa among kaminion, very good husband. A loving and caring, a good provider, madlukon sa Ginoo. Pero lagi, kung mahimo pa ng tanan nga mga adjective, verb, adverbs, ang akong i-describe sa akong bana, na adjud tanan kaniadto. But sad to say, I didn't. Last nga naog sa akong bana at din, mga months ago, excited kay ko. Parte na akong pagwapa. Kadtong curly hair nako kay wavy man ang akong buhok, ako jung gipariban. Kana bitawng gitawagan nato at din nga package. Nagpakuskus ko sa ako ang lapalapa. Nagpagwapa ko sa ako ang mga kuko, katugyong mahalon. Namalit ko og mga terno nga mga pangkatulog at din katong nipison. Ug akong gisugat ang akong bana didto gayud sa kauluhan at din para naa jud mi time nga magbanding-banding ug among ipahungaw ang among kamingaw duha. Ang among mga bata akong gibilin sa akong mother-in-law. Dito sa Manila, as expected sa mga banang mingawon ug asawa pod mingawon bana, tiaw ba ni anang way gamit. Amo gyung gipatagamtam ang tumang kamingaw sa usag-usa kanamo. Nasayod na mo kung unsay bulaton sa mga banag asawang gimingaw. Wa gyud na mo lungi nga dili mi kapuyon. Bisag kapuyon mo bangon pa mangganig mo halog pa. To express my feelings sa loneliness, sa several nights nga kanang usahay kana bitawng wa na lang kay ma-insomnia na lang ka. Na magsigi ka gunahuna kanus pag wat ka bulan oy. Ay tulon na lang ka kanus pag maabot. Kaya akong i-share ang mga panghitabo kanako uban sa kong mga anak. Ginabutang gyud nako din month of February. Birthday sa akong anak, the birthday party. O gilantan, mo ni akong gasto. Para pag abot niya taas kay kog ipahibalo niya. Idetali kung unsa may mga nagpanghitabo namo sa layo. Ni atong panahon nga nagkalagyo ming duha. Abtag mga 2 days kay dito mi
duha ra ka adlaw dito sa kauluhan at din niya misuroy mi kapoy jud. Happy kay ko, as in happy kay ko at din. With all my groceries, kanang shopping man ko dito, niya ang package na una na. Niya excited kay ko sa iyahang mga gift nako nga naa sa box nga iyahang gidala. Until such time at din, pag uli na namo sa amuang lugar, mga usa ka semana ra gyud at din, nadiskubrihan nako nga aduna di ay laing babayi ang akong bana. Dili gud mo sugot ang Ginoo. Nga magmata lang kong morning. Kaya nagmata na ko within 12. How many years na ko? Nga pagpatusa kong kagalingon nga akong bana lahi sa ubang mga bana. Akong bana buutan. Akong bana dili mulingi og laing paa. Dili mulingi og laing kurbada hawak gawas lamang nako. Dili mo tilaw og laing putahi gawas lamang sa kuha. Giluod ko sa akong nabasahan sa messenger sa akong bana at din. Kanabang misigag yun ang duha nako ka mga mata. Nalami dahil kumuton ko na apang babayi sa akong atubangan sa mga konvo nilang duha nga ilasan ko. Kurang mo na ako ang nagway sa bana at din. Hindi na siya. Ato niya, no, wala ko siya binuang. Tunto siya. Mudinay pa siya nga nakabasa ko na apay mga palami nga mga istorya. Ikagool yun, kung asawa nga makabasa. Ngayon ba na, balik hisgot nga lami ang gabi, dear. Nakahulog-hulog magod na day. Tibuok gabi at din nakagubang akong mga mata. Timaan sa sakit, gut na akong gimati. Sa kagulanan nga ako ang gimati niyadtong panahon na nga dili di ay. Tinuod nga buutan akong bana. Nga parehas mo dahil ang akong bana sa mga lalaking siman nga nagbinuang sa ilahang mga asawa. Ang nakasakit pagyude kami ang kunsiya. Kay nahurot naman siya na kong kumuti. Iangkon siya nga. Mas bata pa daw kuno ang maong babae. Nakailar ako niya somewhere out there at din. Uniha, natintal daw kuno siya. Grabe kunong mupangga ang maong babae. Lugay na dahil ang akong bana dito sa kauluhan og nagtuo ko ati din nga mas excited pa siya nako kay magkita na gid mi kauban sa mga anak. Nag-aaway mi ati din. Tungod sa akong kalagot kay ubos, na insulto ko, gibuwagan ako siya. Kaya nga nung gibuwagan ako siya, ate din, ako siyang gipapili, ate. Ug ang sakit nga kung nadunggan kay mas gipili niya ang mong babae at din kay mabdus daw ko no. Kinahanglan ko nagsuporta niya. Alat timanon, usab, ug way mga ginikanan.
nga bisa na lang kuno para sa bata. Kay siya kuno ang amahan sa maong gisabak sa mong babae. Unsa may akong tugayan. Naitabo naman. Bisan sakit alang na ako. Gi-give up na ako ang among relasyon. Ug ako na lang nasayran at din. Kay may larga man dayon siya ang akong mana. Asaran ako nga nagkasakit siya. Ug wa siya makapadayon og sakay sa barko. Sa schedule niya nga mularga. Barabag gigabaan ang akong bana at din sa gibuhat diri ka na ako. Nga bago na iasong makungko. Nga dili guday mo patunhay o mutunhay ang mga binuang dinis sa tong kalibutan. Labi na ugugot ka nagampong at tukaniya. Ang mga igsoon sa akong bana at din. Pag-asayod sa mga pangitabo namo sa mong pamilya kauban sa akong bana. Labi na sa pag-asayod nga nagkasakit ang ilang igsoon. Mihangyo dali ka na ako at din. Nakaluyan ang ilang manghot. Naka-text pa ka na akong banate. Nabuot ko na siyang bumalik kuno na mo. Nga nagmahay sa sayang gibuhat. Aban lisod na ako nga mudawat ba kaysa sa pag-angkon pagbalik sa kalinaw at ititid. Kanabang bisag pila ng kabuan nagka-move on habi ako te. Murag kinhanay nga nawa ang akong love na to kaniya. Apan mga gagmay na akong mga anak at din mo'y naghangyo na ako. Nga naghangyo na ako nga balikan. Nga papaulion ng ilang papa. Para dili kuno kami may mong broken family at din. Ang tanan nga mga kasilag kay ubos, mga sakit nga mga pulo nga akong gipabot ngadto kaniya. Tungod sa akong mga anak at ididin. Adunay dakong kalibog sa akong pangisip sa pagkakaroon. Hatagan ba kuno og lain tiyan sa ilang papa? Ate mao kini ang tinuod nga tabo sa akong kinabuhi. Naglibog ko kunon sa angay na kung pagabuhaton tunlon ba nako ang akong garbo tungod og alang sa akong mga anak. Ug tungod alang sa kamalinawon unya basin madugtungan ang malipayon kaniadto uban sa akong bana. Ati kun ikaw kamo nga mga naminaw na asa kong dapit unsa may angay ninyong pagabuhat.
Adi din, mao kini ang dako na akong problema. Pasensya, dili kay mahayong pagkahanay ang akong suot. Magpaabot ko sa inyong mga opinyon ug tambag ug giyakan ako. Gikan sa usa ka buot kang asawa. Mary, dili sa lalawigan sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugog pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalog. Kini ang iyong boss nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit ug magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.